Wanted sa kasong pagpagabusos minor de edad nga babae na dakpan dito sa Dakbayan Snaga ni Reports John Cator. XFM Police Report. Police Report. Yes, nadakpan sa tracker team sa City of Naga Police Station ginig sa top 10 most wanted person sa municipal level at ulit sa operasyon nga gipahigayon alas 9:10 ni sa buntag dito sa Puro Kabambo barangay Iniyagan Dakbayan sa Naga gumikan kay kinig ka didakpan wanted sa kasong pagpangabuso matud pa ining usa ka minor de edad nga bata nga babay ang ginidakpan na ilan nga si John Paul Alcontin Villejo 26 anyos solitaw walay trabaho residente ni sa buong lugar sumapas kapulisan gisilbihan kinig didakpan sa warrant of arrest nga gipitsahan og Hulyo 2, 2026 nga gi-issue alang sa kasong child abuse ubos sa section 10A sa nga adunay girekomendang piyansa hinuon nga 80,000 pesos base sa investigasyon sa kapulisan nga gipasanginlan kining suspitsado sa usa ka minor de edad nga babae nga nakahimo og pagpangabuso ngadto kaniya apan wa gipadayag sa kapulisan ang dugang pangdetalye sa buog aligasyon human kanawatog sa pena gikan sa fiscal's office ang gininga dinakpan giingog gimitago ni ngadto sa mga paryente sud gihapon sa syudad sa Naga aron makalikay nining kapagdakop gitanggong ni karon ni dinakpan sa custodial facility sa kapulisan sa Dakbayan sa Naga ug andam ni kining turnover ngadto sa nag-issue ga korte. Mga katropa, yo kalimot magtumarog sa Anton vitamin C ang alkaline nga vitamin C alang sa nagayusang Pilipino para sa Pilipinas, inyong katropa, June Cator, XFM News. XFM Report. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.